Sa atong nahibawan ug sama sa naandan, musulod kita sa panahon sa Kwaresma, pinagi sa pagsugod, sa ulugan, sa Miyerkules, sa Badlis. Pahinumdum lang, sama sa kong pahinumdum sa pag-meeting na mo sa Paris Pastoral Council atong Domingo, na ay dako kayong misunderstanding. Kanang baingon nga, wa man ko magapabadlis, pwede ra kumuka og karne panahon sa Miyerkules sa Badlis o sa mga Biyernes sulod sa Kwaresma. So, kung ipasabot, wala ginay connection ang pagbadlis sa pagpugong sa imong kaon sa karne. Lain ang butang. Ang pagbadlis nato, duha ka butang. Panahon sa Kwaresma, gidasi kita paghinumdum sa atong pagkatao. Madili kita immortal, nga magpadayo buhi hangtod sa hangtod. Mao na usa sa mga linya gigamit inigdihog sa abodya sa atong angta, pinumduman kita sa gisugilon sa Dios sa Genesis chapter 3 verse 19. Gikan ikaw sa abog ug sa abog ikaw pauli. Nganong pahinumduman man ta ana? Nga sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, matiman o ta nato ang atong kaugalingon nga dili na hangtod sa hangtod dining kalibutana. Mabot ang takna sa atong kamatayon ug ang atong lawas mobalik sa abog. Apan dunay kabahi nato nga dili mobalik sa abog. Unsa man ang atong kalag. So sa tanang mga adlaw atong kinabuhi tingali ang focus sa atong langit lawas ng paghinahanglan, pag-supply, unsay gikinahanglan niini sa pagkaon, pag-inom, pagbisti, uban pa. Sa makalimtan ang atong lawas ng kalagnong aspeto. Panahon sa Kwaresma, mainumduman kita, dili man ita hangtod sa hangtod din kinabuhi, madugta man itong lawas, abang atong kalag magpabilin man, atong atimanon usab ang panginahanglan sa atong kalag. Umaw na ang purpose sa abo. Sa basahon sa kristiyanitian ni Jonas, sa panahon nga gipada sa Ninive, ang pagwali, pasidaan nga mag-usab sila ang kaugalingon, otherwise malaglag sila. Pagkadungog sa hari, sa wali ni Jonas, gihubo niyang iyang kupo, nga harianon, nagsulob siya sako, nilingkod sa abo. Sa Sagrang Testamento, ang abo timaan man sa paghinulsol, pagpinitensya. So, mao ni duha ka role sa abo nga ibadlis ka nato. Pahinumdom nga dili kita hangtod sa hangtod mo lahutay, doon ay kinutuban atong kalibutanong kinabuhi, ug ang atong lawas madugta pagbalik base sa abog, apan ang atong kalag magpadayon, atong atimanon. Sama atong pagatiman, ang abo na pahinumdom ka nato sa atong pagpenitensya. Sama sa gibuhat sa mga Ninevites, sa pagkadungog nila, na dili day mao ang ilang binuhatan, gisugo sa Dios, si Jonas, magpasidaan kanila, unang usab sila, ang abo, gigamit nilang simbolo sa ilang paghinulsol. So, karong taud-taud, atong himuon ang seremonya sa pagdihog kanato, atong hinumduman, nagipasidan-an usab kita sa Ebanghelyo, na kining mga kalihukan sa Kwaresma, dili na ito buhaton, aron ang mga tao makadaig, makakita kanato, kundi internal unta ang dating nini sa atong kaugalingon para sa atong improvement espirituhanon. Dili kay manghambog ta nga tanawa Katoliko ko, gikrusan ko, o tanawa nagpuasa ko. Dili aron daygon ta sa mga tao, kundi sa atong personal nga paglambo ng espirituhanon nga aspeto mga igsoon. Manindog palihog ato himo ng pag-ampo ala nining mga abo.